Commission on Human Rights Region 7 mitataw nga wala na sa kustudiya sa simbahan sa Sugbo ang female survivor sa malubog shooting incident. Samtang ubos na sa State Witness Program sa CHR si Charmaine Puran Saling. Ani ang report ni Chelo Valiena. Wa mutataw si CHR-7 Chief Investigator Leo Villarino kung kanus agikuha sa CHR si Charmaine Puran Saling, ang babaeng survivor sa nahitabong pagpamusil sa malubog diin 5 ang patay. Pipila ka adlaw nahimong pastoral sanctuary ang Archbishop's residence kang Puran Saling ug sa iyang inahan. Gipasalig Ginoo ni Villarino nga luwas ug may gabantay ni Puran Saling ug sa iyang mama. I will not comment kung kanus ano, but I will just confirm that Charmaine Pural is now under the Witness Protection Program. Nana siya sa custody nato sa atong Witness Protection Program. Samtang hangyo ni Villarino sa kapulisan sa Dakbayan nga dili lainon ang ilang gihimong investigasyon. Gihimo kini sa CHR aron matabangan ang kapulisan sa paghinlo sa mga pulis gikan sa mga badlungon. Which I would like to have the organization, the PNP organization, have this thoroughly investigated. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.